Ho! Unsa man? Wala na niya ba? Ino na to. Ayaw. Hoy, silingan! Hoy, silingan. Okay ra dili ni muli among kaguran. Basta ako ana na inyong kinamagulangan. It was back in 99, watching movies all the time. Oh, and now in my Mic drop. Hoy, silingan. Sa panahong naglitson me, gimbitar mo. Pero sa panahong naglitson mo, pirme gid mi ninyo gikalimtan. lalakbayin ang mundo. Kahit ako mag-isa, gagawin ko ang gusto. Kahit magalit ka pa, hindi naman. Ma'am, mo nagpakilig-kilig lagi. Kilig mo rito. Kilig. Hoy, silingan. Kung di pati ka silingan, hagbay ra ta gipakaslan o gipaburusan. I don't know one thing else, but I go down, got me right, I swear. Why don't you share a fast fast? Bubuya na ba? Hoy, silingan. Namoy ginamos dara. Bailoan ta nagkukuyap. Boom. Hoy, silingan. Tuato ra niya. I love you. Anong magagawa? Laging natutulala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit ka. Uwi na. Uy, silingan. Kabuton ko ang bulan ug ihampak sa imong bilahan. Siyaro di na ko maugangan ang imong ginikanan. Tawatan na ako nawala na karon bisan nung sao baning kamo dili na lang magdaog ka mabalik pa ang sa una kay lahi na kay karon kay dili na gyud na mabalik bisan mo abot pa sa akong panahon. Dili na dili na. Hoy, silingan. Gusto kay mo patong sa mong kaguran. Kung ako na yung patungan, para po na ako maotkan. Hoy, silingan. Ano gipasanginlan man ko nimo nga nangawat ko sa inyong hiniktan. Pisi ra man to akong gihawiran, pero nadala ang gihiktan. Wala na tuyo, kay amo nang gilatan. Yo! Thank you for watching, guys, and please like, comment, share, and subscribe, and don't forget click the bell button para updated kayo sa bago yung video. Sorry kay guys kay wala may sighimo og video kay busy sa module og busy sa mga katropa. Unta guys, makasabot mo sa mo. Yo. Sa the first guys, sana safe kayo diyan. Ingat sa COVID kasi ang COVID ay COVID ay. Bye-bye. Hey, pobre ra nga musikero ning lumada upungan ang plano na untang mo undang pero karon ni padayon para ang Bisaya musika liguno na mo ba?